Dai mo eh. Sarap. Guys, padong mes ilang yani ma-birthday mi dito no. Ito na sila. Kay ning ador. Ay Stibor oh. Ngaon meron dito kuan lechon. Imukbang na mo guys. Kaon ta ha. Dira si Mactads, mo na leader sa prayer ron. Si Manaplor. Dira birthday girl ay. Lain kay kanyan ibutang ko tigmo kon ay Ah. ibutang dito. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday. Kaon ta guys. Happy birthday. Sarap. Ni ano guys? Okay mo? Manok. Ay. No. Mukbang na. Mukbang. Maday mo eh. Dami ang humbat yan. Bukan. Ikan ko ay. Nya lang sa kumakaw ginasal kay ni ka. Burot. Kuan, na po inasal. Sa 12. Uy. Diyan mang lechon. Dito tayo nito, birthday na ito. Ah. Nambog tayo ng maklad. Bet, yung lulan na rin yung kakuan, bebes. Mars. Or halos. Panit, kobal, kaunta. Diyan ka may lain mo gusto. Birthday Yani, shout out Yani. Happy birthday. Right. Ribs. Rib. Nebra. Buka suka diha. Wala. Oh, dabi ko buka suka. Usawan. Lamig ko ng suka nila nit. Yan. Suka nila. Hindi ka na. Nah, suka ya itong lamig ng suka. Bagay tabi. Ini ada kau sigurot. Sige magkawiton. Lamig kayo. Lamig nito na kayo. Humot yung sangig. Ito yung kuan nyo sa gaw. Ito yung imukbang. Crispy pork belly. Crispy pork belly. Yabo man to. Tapos lobso kang Senyorita pinakurat. Bate.
Ay, Namang ka. Oo. From isa ito? Last M up bang? Sir, you are the jury. Ini agak sih. Ini Ericson. Tuwing na ko din si Tadong. Magtads. Terus gas brilya. Di makilas kamera. Ano pa, busy. Duta itong ibang sa kuhan ay. Dali ka naman sa liyo. Bye-bye pa dumanog. Duta ito. Dali naman sa liyo. Sabi na agaw. Kasi content na. Dagat ba? Nindot yun ang dagat. Bye-bye Beach Resort. Dito ko dumanog. Duta sa kuhan. Asa ito dapit? Nag-TV ko dapat. Ay mo, nag-iingong silot na collab. Si Biko Agion. Public naman daw. Mahal Kaya lang. lang ni pagkakamang kay. Pag 100 ang kuhan. Pagkanaman man. Pinahit sa ilahang cottage. Nanana entrance di ay. Ang cottage ra. Ang entrance mo tag 40. Dagan nga maligo. Kon. Ikaw atong dada ko. Atong dada ko kay pagkaon. Guys, eh? Kumo kaya? No, subscribe ya guys, subscribe na mo guys. Nakuha na ka. Uyod na. Soft drink sa kalyan na ha. Wow. Adara ano tayo? Naligay fruits doon. Ano ito? Baka ko lang. Busog na kayo guys na. Waso niya og kaon. Dito lang takutob guys kay nanaghan ng tao dire. Wow ta. Mga oras ba dyan eh. Once again, happy birthday! Yani! Ika 45 niya ang birthday. Sipa kayo. Try. Dami kayong lechon kaya humot. So guys, dito lang takutob. Ay mo kalimot pag-subscribe ha. Click na bell at video para manotify ka natin mga bagong video parehan. See guys, bye for now. God bless. Ulit pa rin na plabo. Bye.